dunay usa ka ginikanan ngaming comment nako, ingon siya, ikaw pader sige kagwali nga dili palatos ang mga anak nya, naaman lagi sa sulat ngadtos mga Hebreo nga kastiguhon gyud sa amahan, pantunon gyud ang anak nya, bulahan tong gilatos. Nakaamgo sa ko nako sayo pantingali ko. Di aman diri gibuta. So kamong nang latos, congratulations, nagtuman mo sa balaod sa Ginoo. Ambot sakto ba na gibutan man diri isipa nga gilatos mo kay kastiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug latoson ang tanan nga iyang gisagop, ingon nga mga anak. Muna antusa lang na mga kastigo, may anak bagod nga dili kastiguhon siyang amahan. Ana. Sakto Ginoo ni siya. Pero namalandong sa ko kay wa may lain atong basihanan. Si Kristo may atong basihanan nga ang sagadto ta mo base ni Padersiano, linatos man sa ni siyang mama. Adto kita mo base ni Kristo kay mo magitoy tinuod natong dalan. Siya may modelo. Gilatos ba si Kristo ni San Jose? Sa inyong paminaw? Ang angsan pa rin nga buutan man sa to. O di sa to pasayop na ni, may anak bagod nga dili latoson sa amahan. O di sa to pawa man latos, gilatos si Kristo ni Maria. O magito katilaw kusi gani, o katilaw singhag. Kinsa may nilatos ni Kristo? Ang mga tao. Kinsa may midagmal ni Kristo? Ang mga tao. Kinsa may mipasakit ni Kristo? Ang mga tao. Kinsa maning mga tawhana? Nanimba ron. Nanimba. Ang usa nagmisa. Ang usa nagmisa. Kana bang musalikway sa iyang pagtulunan? Kana bang magsigig himog sala? Sakit kay nas kasing-kasing sa Ginoo. Unya itugot na sa Ginoo, itugot na sa amahan, aron kita mapanton, aron ta mulig-on, aron ta mahimong buutan. Pero duha ana, matud pa sa panultihon, it may make you or break you. Pwede na nga mo palambo nimo o mo pahugno nimo. Munang niingon diri, hala, lig-una ang nahoy-hoy ninyong mga abaga. Daghan ba yarong mga asawa nga nahoy-hoy ang abaga pagkasinati nga nangabit dayang ilang bana. Hoy-hoy. Daghan sa mga bana nga nahoy-hoy sang abaga, sige silang sakay sa barko, ang ila sa dayang asawa diri gisakyan sad. Kana mga overseas workers in town, naagip. Ambot og pipila ba lang ka og di ba kadaghanan. Ang mga asawang nahibilin diri labi na gyud bata-bata pa. Uy, sakyan sa doy. Labi na kang asawa kusog ay musulo ba ng mga short. Unya magsigig kuyog-kuyog anang ila sa mga barkada nga asawa sa mga siman. Nya magkuandayon, mag-mall-mall, mag-hiking-hiking, mag-malling, sana unwind. Oy, sugaton sa das mga mangtas dito. Mahoy-hoy imong abaga pero matod pa sa unang pagbasa ayaw pag-atras. Nindot kayo ang introduction diri no? Kay sa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Martyrdom. Kana bang makig-away tag sala nga magpakamatay ta nga di gid ta magpatakod og sala. Mao na ang kinabuhi sa mga martir sama ni San Blas or Saint Blaise. Buutan kay ni siya nga pagkaobispo, mapinanggaon kay sa mga tao, nya do na magipipila ka mga tao nga naglagot sa iyang kabuutan kadtong mga makasasala, gipatay gid siya. Pero hangtod nga gipatay siya, wa gid siya masuko. Si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod ug ang tanang mga martyrs nga atong gipasidunggan sa simbahan, wa gyud masuko bisan pag gipaantos, gisalikway o gipatay. Si Hesus atong ebanghelyo karon gipaantosad, gisalikway sa kaugalingon niyang mga katawhan.
wa dawata. Na dihas pamilya mao ginay imong pag-antos. Ang pinakapag-antos nimo kana gyung mga taong suod sa imong kinabuhi. Kinsa may antosonon sa asawa gyud. Kinsa man. Ang bana gyud. Nya magsigi kag pangayo sa Ginoo nga di na unta ko mag-antos ani akong bana, sayop ka. Antusa ng imong bana kay mao na imong antusonon. Nya ayaw ka balaka kay kana sang imong bana nag-antos na nimo. Nagtuo kag ikaray nag-antos niya. Dugay na sa nang nag-antos nimo ay. Na kinsa mo sa antosonon pare ang sakristan. Ay mao na isikit kay pare. Pero mahinomdom lang sa dang pare nga ang sakristan dugay na sa kay nag-antos sa pare. Ano ba? Ay nga mo din mga lectors wa din mag-antos nako. Oy kada nako suod sa Kristi hala pader mo mo misa wa na kulba dayon. Ang ato na sa rong kama og period ani ron sa na ron. Ana na sana sila. Antos sala na malagit gid mo ana. Pero magyaw-yaw gani mo, magsige mo gyud na, manglibak na mo sa pare, manglibak na mo sa imong mga silingan nga nagpaantos nimo, kanang imong ugangan nga siging daot nimo, imo nang libakon, nagpatakod na ka sa sala, wa na ka makig-away sa sala. So kini ding kastigos Ginoo dinis kalibutan, dili siya maoy mo kastigo. Unsa man, iyarang gitagaag permisyon ang yawa nga mubuhat bisan unsa ngan hinato. Apan dunay gusto ang Ginoo nga proibahan. Ibaw mo gunsa? Wa mo kibaw? Nganong iya manggitugutan ang yawa nga mubuhat bisan unsa? Sokod. Na siya. Ug mahibaw mo ana, congratulations. By the way, gabi sakit-sakit baya bugat-bugat sa kasing-kasing kay usa sa akong mga classmates sa philosophy sa una, 1 year ahead na ako sa pagkapare, si Father Ignacio Inanoria, namatay siya kagabi. Giatake sa iyang sugar, diabetes. Ako taas-taas na ba sa kong sugar. Kami sa dinhing na nagpuyo, tag-a sa kay sugar, kaya ang i-deliver sa diri ka, yung mga tamis, ganahan sa kay mukaon. Manghod din ako mga siguro mga 12 ka tuig kani sila akong batch mga manghod man nako sila mga 12 13 ka tuig sa edad ana so giatake siya sa diabetes nya mao to nga wa gid taon siya ka recover no atong iampo nganong naa man as kalibutan nganong maigo man ang mga pari batan-on pag yun mga pari aktibo pa ba nya mukalit lang kamatay. Mukalit lang og ka di na ka klaro ginhawa, di na ka klaro sa iyang palibot. Ay das ospital, patay dayon. Mura sa katong akong igagaw nga popariha mig edad baguwang to na kong jutay, aktibo kay ang ministers Guadalupe, porti panamong inom-inom pagkasabado, pagkalunes, oy didto na mas ospital. Ingon pa akong lisod man sige magsuka taas kay sugar mga hapit mo 600 ang sugar niya pag adto na ko sa ospital akong gihilogan ingon pa sige gaw hilogi ko gaw active pag estanan gawas tingin may karong hapon gaw pagka alas 7 gabi gitiksan lang ko sa anak wa nas papa pader na kabo diha kumpiyansa gyud. Basig sunod yung anhi din di na mo kalingkod sinod na mo anang na ang kahon nga gamay kaayo nga nailigid nya imbes nga adto mo lingkod sa daplin kay hadlo kay mo tunga-tunga ari na gid mo ipaduol diri ha ka kapalipat front line front page ka basin ba nya nganong nitugot man ang Ginoo ni ana do na siya gusto nga pamatud-an unsa titubag nato sa Salmo ang kaluoy sa Ginoo malungtaron alang kanila nga mahadlokon kaniya. Kadtong tanang mga tao nga nagsunod sa Ginoo dili matakdan og sala.
Kining virus sa sala nga mas kusog pang mutakod kaysa virus sa COVID, di katakod sa mga taong mahadlokon sa Ginoo. Kanang mga tao ba nga di gyud mo salikway sa sugo sa Ginoo, di gina matakdag sala. Bisag imo pa ng tagod-tagoron ang lawas ana, bisag paantuson pa na, maunay nindot kaing pruybas Ginoo nga bisan pagdakdakan kas tanan kasakit sa kalibutan, dakdakan kas yawa sa tanan yang pangatake, basta mosunod lang kas akong pulong matud pas Ginoo, wa gyoy makaunsa kanimo. Matod pang San Pablo, if God is with us, who can be against us? Kung kuyog nako ang Ginoo, kinsa pa may makabuntog kanako. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Muna ayaw pag-ingon nga, naupos na gyud akong pasensya pader. Din agyud makaya pader, sobra na gyud. Mamuana gani ka patay ka. Wa gyud ka mahadlok sa Ginoo. Way sobrang kasakit aning kalibutan na dili nato kaya basta ang Ginoo kuyog nato. Wa gyud. Unya labaw tanan malungtaron man ang iyang kaluoy, wa gi usa natong maimpierno. Kay kini manggo mga sala dinis kalibutan gidesign ig maayo siyawa aron ta maimpierno. Pero kadtong nagtuos Ginoo, di gyud maimpierno. Muna ikakita nimo sa imong bana nga nangabit ay gyud tuo nga di na nimo makayang higugmaon tungod kay nangabit. Iapil pa nimo higugmang iyang kabit, kaya ra gid na nimo. Kaya bitaw. Ayaw i-condition imong mind nga ang akong gugma mawagtang tungod kay ang akong bana or akong asawa wa na mahigugma nako. Ayaw paginana. Magpadaka siyawa. Ing na hinuon nga bisan pagpila ka buk iyang kabit, kaya ra gina nakong higugmaon siya apil ng iyang gipangabit. Kaya ra gina nako nga naman tungod kay ang gugmas Ginoong gisupply nako malungtaron. Di ba? Ang pasensya nga gihatag sa Ginoo nako malungtaron. Ang kalig-on sa pagtuong gihatag sa Ginoo nako malungtaron. Ang kaputli sa akong kasing-kasing ug sa akong lawas malungtaron. Pero ako ning putlon kay mo give up ko, mauna impas ko ani. Ana no? So kamo diha na medyo nakuana na luya na lagi, ibalik ang inyong pagsalig sa Ginoo. Ay mogsalig sa inyong kaugalingon. Kanabitang na ay magpa counseling nako, pader na stress na jud kog maay pader dinagid nako kaya akong mga problema nako ayaw saligi imong kaugalingon, pila ra goy makaya na imong kaugalingon, di man gi ka kadaog gani anang na ang mineral water usa ka kanang kuan, usa ka galon. Usa ka galon ganang dako nga i-deliver ni Bradalio dinhi. Daghang kay hindi kadaog ana apil na gani ko kay sakit na kay ni akong hawak bigong ko sa kristan. Ang sa kristan nagamay kay bukton mo pa akong ingnon dong butang ig tubig dong beza. Mulingin ako sa kristan dako ni glawas father di man mo alsa ning tubig. Ana manugo pag yan sakit kay akong hawak dong. Unya og saligan na totong kaugalingon lisod gani tag-alsa ana. Unsa nakagmurag budakdak nimong kalibutan. Pero didto salig sa Ginoo, didto sunod sa Ginoo, didto pag-ingon nga kuna ang Ginoo nako kaya ra gini nako. Gabi bitaw pag adto nako sa tubig na motos taas, moinom ta kog tubig, pag ana nako wa may tubig. Nya giibot pag yun ang kanang wire, giibot wa na gyud kanang pasabot, kanang giibot kay ma-overheat unya. Kinsa sa kay nag-ibot ato ngano sang wa mo alsas tubig no. Giigo ra man giibot nya kay di man jud ko tigal sa tubig labi na mo saka ngadto sa taas. Pero akong gi-exercise akong love nako kargador man gyud ko sa una Lord. Gaan ra man kay ning tubig para nako. Nya mura sang namingon nako. Ni action naman ta kog balik kadto sa akong room ba. Maghuwat la kog butangan. Abutan ko sa akong room isa. Kargador mga gasuna. Kaya mga nimo. Kanang kuha nga tog tubig silong. Nakubugatan. Sakit ra ba niya akong hawak ron. Siya too mangkaana. Di nakakalakaw iguman ana. At least ni prove kang nahigugma ka sa manginom may tubig dinis taas.
Akong ikuha. Damag ding do ka sa Kristan. Pwede ako ledan. Ako ayaw dong. Ako leda dong. Pag human akong butan to, ako sakit. Hagit ng ulo. Pero lipay kay ko. Nga nakabutang yung ko dito. Di nakaya ragi di ay. Pero nakigistorya sa akos Ginoo. Nakalakaw magyapon mo karon on. Kami sa gyapon. Di kaya gidi ay. Ako ragi dito huna-huna. Pila nakahigayon na di jud ko mual sa tubig kay musakit niya akong hawak. Kaya gid saka pas taas. Nya. Sunod ning adlaw di na mo kita ni. Dengan subadir di nakalakaw. Nga naman di ay. Buot di mo di ko kalakaw. Sige, nindog na ta.